Diri aday ko mukaon kay para dili ko nila makitaan. Mangita ko og lugar nga kanang di ko maulanan. Na. Giubo na ko. Uy, diri di ay ko. Lingkod day ko diri. Na. Di man siguro ni mahugno. Wow. Kamo mga kanding, dili man mo pwede mo kaon ani kay sagbot man ninyong kinaon. Tilawan din ako. Diri ko sa kilid mo unag kaon. Wow! Alam mo kaayo na. Busog ko andron. Luoy kayong tigluto. No? Wow! Lami kaayo. Pancit canton, pangpahaba ng buhay. Yehey! No. Ara, pangitaan to sa gibat yan na ba di pansit canton siya. Naa di ay. Daghan siya pansit canton. Na, Lami man kayo to. Na timing kayo kay gutong pud ko. Gani na pangitaan na mo to, pangitaan na to be. Adil lang tagi oh. Tala. Tala. Hala, naa si Rondon og si Jimmy. Ako lang yung tabunan kay basig kaunon nila ni. Wala may tao. Uy, Gibhart, pansit canton ang ikaon nimo no. Tagay ta be. Dili man ni pancit canton, dahon ra man ni. Kabalo me nga pansit canton na kay anak man si Grace. Kita day si Grace nagluto ani. Kita man siya, anak man siya nga nagluto daw ka. Bitaw oy, pancit canton bitaw ni. Tanawa lang. Mukaon day mo pancit canton? Ako mukaon ko, oh. Lami kaayo nam. Daghan na ako. No, ah. Tagay me be. Kaon day mo pancit canton. Sige, dali mo. Kukuha mo, gamay lang ha. Gamay yan lang. Mangurot na dayon. No. Malbi akong palitan eh. Pwede usab. Sige, kaon ta. Basta ginagmay lang kuha ninyo. Alam mo, kuha daghan. Kay masuko man si mama o mahurot dayon ni. Kutob pabiya ni nako Lunes. Ano na nga, kung nagyod sila pancit canton, oh, mga tuloy ko dito. Ay, ko be! Kain ko ba? Na, nikuha lagi ka largo, wala lagi ka nananghid. Ano nga? Wala pa gayon ko nasugot. Nikuha na ka. Eh. Sige. Ato ni dagan. Sige, sige. Mo. Anta Kain ko be! Ay! Hoy, akong pancit canton! Ha!